Hello mga ka-listeners, mga ka-DJ, maayong adlaw kanatong tanan, maayong udto diha, maayong hapon. Mag-upload na po ta og handumanan sa usa ka awit. Ang nagdaa sa kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Pardo, Kiyot, Pardo, Cebu City. Ang atong magtatampo nagdaa sa pangalan nga Randy. Salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw, mga ka-DJ, mga ka-listeners. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kage karon? Maugining sa kalalaki nga taga Kiyot, Pardo, Cebu City. Nga tumatatampo nagdasayan nga Randy. Randy, unsa ni? Ngano niluhod man ka? Liza, love kita ka. Ug dili ko musugot ka, mailo pa kaslaing gikan ako. Randy. Will you marry me? Yes. Yes, Randy. Magpakasal ko nimo. Ako mo na. Muli deng ko eh. Imuwan magkakuli mong bestman. Siyempre, ikaw gud akong bestman. Bestman, di ka, best friend di ka. Pero, ang pangutana, muli ka ka. Ha? Oy. Muragwa na mo kayo planong muli balik ris Pinas, eh. Pila na gud ka katuig das lang nasod. Special nga adlaw na sa kong best friend. Maong muuli kay ko ana. Naunso ka. Bitaw ha? Sige, paibaw ako kay sugaton di ka sa airport. Brad! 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 Mingaw mo anak mo di mo. Uy! Ay, palabig gakos na ako. Ay, palabig. Maantang bayot din eh. Alipay lang ko, Brad. Itinuod yun mo gisulti na ko. Dahil nga muli ka. Natural. Huwag gisayo giguguli ha. Ngayon ang layo-layo pasadlaw sa imong kasalba para makalaag patag maayo. Kana? Huwag sugdan dahil na itong laag karong gabi. Saman! Ay, nangid ko ni Lisa. Way problema na ko, love. Gusto sa ginako nga mag-enjoy ka uban sa imong best friend. Ay, kabala ka, love. Di ko magpabadlong dito. Di ko magpalapig inom. Okay, sige. Dili sa di ka sa mukon. Enough na nako nga mo-update lang ka. Ah. Og, dako kay kong pagsalig ni mo, love. Okay? Okay, love. Thank you, kaya. Yes! Gimingon ang gikuin ni Brad. Wala nga party dito sa nasod. Wala eh. Puro ko trabaho dito. Lahat kaya akong kinabuhi dito eh. Kanya hayrang wagid ka makauyab. Syempre. O kinanglan nga makauyab ko ining akong pagpauli karon din ha. Makauyab ko na idagang kay chicks ay. Oh, uy. Napaw, kanaw. Duulo na pag. Ah? Uy! Uy, Brad! Uy! Tipsy na siguro to ay. Paso na kami. Brad, niya mo ka? Girls, akong best friend ay si Randy. Hi. Hi. Nagibiyaan ko na sila mga kauban. Og dako ning space nga ilang gi-occupy. Okay ra nimo nga ani lang ta din eh, ha? Ha? Mo ipuntas mga babae? Sugot na lang kina ko ini ispatan nga chicks. Dalag dili ra ka musikit nila gud. Tagay lag mayo diha, ha? Sige. Kay bala. Nahubog na kinang imong amigo, Randy, ay. Pao, giubanan sa kong amiga kay nagsuka sa gawas. Mo ba? Kadoon. Ayaw na, dili na lang ka. Hubog na sa trabak ka. Lipong si bitaw ko. Akong amiga nalay bahala sa imong amigo. Og ako may bahala nimo. Nisamot ka kagwapo nga namuwa ang imong naon.
Tungod sa kaupo. Huwag ka ba? Mura ka. Huwag makainom, no? Fresh kay gagnaw. Ayaw pa. Sige nga. Ay kung tintala kay basid makisan ta ka. Tita Diri. Kay basid ugay makakita nato. Panutang motel. Buka ka. Kung sabay nasud sa kong utok, nga nagpatintal mo ko. Hapag na hinon ang kasal ni Ria. Nagkasa na hinon ko. Pero, panganray ni hibawaan na mo suso ko sa kalimtalan doon ako ang nito mo. Busy ko na mo cellphone niya, Brad. Brad, kinumdum ka itong mga chicks nga nakauban na to sa club. Nagchat-chat magyapon mi hangtod karon. Huwag sa tinuod lang, no? Nagkasinabot gid mi, Brad. May yun. Kitsa may Isa mo nanawan. na, Number ni. si Ria tingali na. Ha? Ria? Ria, good. Nangay, masag number na ako. Mautong akong gihatag. May importante kung siyang tuyo ni mo. Pangunta na lang sa. Salamat ha kay nakikita ka. Oo, sabay tuyo mo. Diretsohon ta ka. Mabdos ko. Utsa? Pero, Ria, kaslunon ko. So, ang sa may unahon ni mo, imong kaugalingong kalipay o ang umaabot imong anak. Mausultihid dayon sa tinuod imong fiancé aron dili na siya mulaom. Ayaw pun-i ang imong sa. Gihatag ako nimo ang tanan akong pagsalig. Unya mo ra na ibawas nimo nako. Pero kausara ko nakasa. Kausa ka duha o kapila pa ka makasa, nakasa paghapon ka? Og dili natin ka mapasaylo parandi. Ayaw nagpakita na ako. Lisa. Sa'yo pa niyo, brother. Ano mo masag ka magsulti na ako? Nga doon na rin hitabo ninyo. May pagawaan lang ito na kuhatagig number ni mo da. Kinagiltik ko sa kong nabuhat, Brad. Plano ko doon na akong kalimtan na lang nahitabo. Pero, niresulta man. Namabdos man. Kana, di gig ka makalingkawas na, Brad. Barugin na lang na imong responsibilidad ni Rhea. Ha? Mag-ipon ta? Gusto na ako nga mamonitor ang imong kahimtang ug sa bata. Randy, salamat. Naibaw ko nga wa kay gusto na ako. Ukasta sa bata. Pero imog yung gibarugan ang imong responsibilidad. Rhea, dili ko sama sa ubang lalaki nga mudagan og responsibilidad. Way sa ang bata. Mao kinahanglang ampingan nato siya. Og samtang ni Aka, ampingan og atimanunti ka, Randy. Murag maayo man yung pagpuyo na. Kay sukan nga nilarga ko, murag ako'y nadungog nga reklamo ni mo bay ni Rhea. Butan man si Rhea, Brad. Maisad siya mo ati man. Murag sweet siya nga pagbabae. Pero murag magpanagana siya. Tungod siguro kay wa mo yung level, di ba? Nga naman, Brad. Wa ba di chance nga mo-work mong duha ni Rhea? Sa tinuo lang, hinihinay na kung nagagusto niya, Brad. Hindi ko makaingon nga love na ginako siya. Pero gusto na ko nga na nag-believe. Bisag sa kanang pagiha, di na siya magpanagana ba? O magkailanay na gini. So, unsa may plano nimo? Ha? Magpakasal ka na ako? Rhea. Sa tinuod lang, karon nga nag-iipon na ta. Nakita na ko ang imong kayo. O, di na ko maka-imagine sa akong kagalingon nga mauli nga wakas bahay. Pero, Randy,
Kaya sa akong konsensya. Dili ikaw ang amahan ani bata, Unsa? Ikaw ako gipaangkon kay wali barugi sa amahan. Pag-una, kaya pa na akong itago ni mo, pero nadugay na in love na ko ni mo, Ran. Hindi na ko gustong itago pa ni mo. Silo ako. Gipaangkon ko nimo sa bata na dili akong anak. Randy, sorry. Kasarbahes ko nimo. Sorry. Imo kong gikuhaan o kalipay. Kay kuha pa ka mamabdos. Dili unta mahibaw si Lisa sa nahitabo na to. O kitago ni mo hagtod sa hagtod ang nahitabo na to. Kabugo na ko. Randy, nahibaw ko. Giniliingon anak kadali ka mapasaylo ko ni mo, pero mas maayo nga mahibaw ka sa tinuod. Siguro, gaba rin ako. Tungod sa kong gibuhat na pagbinuang ni Lisa sa una. Sorry. Ngano ni Aka? Nayabaw ko unsa kadako nga kusan mo. Pero gusto lang gid kong mga iog sorry sa akong nabuhat. Kaya hangtod karon, gibahayan ako ang nabuhat ako nimo. Bisag kapila pa ka magbahay. Wa na. Dili na ta babalik. Nayabaw ko. Pero, love, gusto lang kong mahibaw ka nga bisag unsay mahitabo. Niara ko para nimo. Kung wala nagkikailaing kadulan, niara ko. Mahal pa kita ka. Ug dili na mausap, Lisa. Mayroong lungkot. Dako kayo ni nga lesson sa kong kinabuhi ang akong kagi. Maong sa mga naminaw karon, kung di mo gustong mawa ninyo ang tao nga gimahal ninyo, kutob sa inyo mahimo, likay ang tentasyon. Ay pada sa mga kadiyot nga kalipay ra. Kay dako kini kausaban sa imong kinabuhi kung resulta na. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Randy nga taga Kiyot Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga nagulahan, kung kailangan mo ako. Ang maong kaagi, gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Caen, o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.